Mayang adlaw mga idol, manghinaot ng puta sa inyong mga mayang panglawas. Di ako ka-update sa inyong panglawas kada adlaw. Ako niyang hitabo mga idol, huwag ka na magdali ka permis ang pagtrabaho, mga luto ba. Sige dali, mali mo ni itong gilunod at yung itlog kusog kayong kalayo. Kusog kayong init, oros-oros, dito ni bukal, murag bula-bula. Pero okay ra, makaon ra man na. Muna hinungdan sa permita magdali. Muna nga makakuha ibang kausahig pagtulunan ng dili ta may si dali ba pananglit og malit na ka sa trabaho ngano magdali pa man ka nga na late naman ka patunayan na lang mo nga late ka ay nasig dali kay mga bunggo pagka sa pagdali-dali pero anang mabasa kag ula nagbiyahe ka unya mag-ulan ngano magdali pa man ka nga nabasa naman ka tungod sa imong pagdali nabagnos na nung kada sa karsada tungod sa kadali-dali nimo nang padagan danlog kay ng karsada. Ayun na pagdali og nabasa na ka. Pabasa na lang. Muna siya. Og pareha po ng kuan kagibiyaan na ka unya. Imo pagyapong kukuron. Ay nagukura og gibiyaan na ka. Pasagday nang nilakaw. Kay wa naman nagnahi nganong mugukod pa makagibiyaan na ka. Di ka gusto ang biyaan, di ihigot. Ihigot sa ligi. Hindi na kabihan mo. Tanang pagdali-dali makabali. Mo nang ayaw pagdali. Ug mahimo ayaw ng pagdali. Relax lang. Pero kinang timing po nimo yung pag-relax. Dili po yung nasobraan po ka-relax. Sige na ulahin na lang kakayo. Pati nang yung luyaha po nimo. Mura nang kagakamang ayaw. Di kanibitang sobra po takaluya. Di po makaayaw. Kay ulahi kita sa tanan. Kalihukan. Ug unsa tong mga kaon di kamdol paulahera ka permi sige kagkapas mo unsa to mga kalihukan mga binag-ong mga gamit di po ka moapil sa mga binag-o kay imuha ipatunaya rin mo pagka old school ano yung mga binag-o ba sabay po kasi binag-o bisag gulang-gulang na ka ba kay para unsa may pulos aning kalibutan og di ka moapil ana magsige ra kag kon pondo na imong kaugalingon mas taka apil ka og sa mga uso karon ay na pag daghaglangas sabay na uso permi nang kabalo ko sabay bisag gulang og ka bisag edad na kag 50 sabay gyapon sa mga batanon para makakuha kag mga mayang diskarte ba sa ako dayo sabay man ko sa tanan bisag niani ra ko bisag asa gulang batanon sabay man ko 14 pa man ta ko 14 gulanga pero sabay ko sa tanan kuan ko kanan bisag asa ko ipalid dito tumutumbara ba murag kawayan ba unang dagan kay salamat sa nang lantaw ayaw mo kalimot dahag ka nang follow sa tong Facebook page kan sugot niya subscribe mo sa YouTube channel dagan kay salamat ninyo I love you.